Morning guys. Morning. Welcome my YouTube channel, Catalina Arts. Nag-video ko guys kung saan pagpansit. Libre ra ni guys, pakimog pansit. Kanang simple lang, pinubre nga kapansit guys, pinubre lang. Na guys. Guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe, like, and share, and comment. Ay kalimot guys, Catalina Arts, subscriber. O isunod na to anak guys, ang mga lamas. Pulag to o carrots guys, gidungan. Ngayon kayo guys, kay di kolores. Ayaw sa pagbuan. Guys, batangan na pod og tuyo. Pinobre lang ni guys. Sunod guys, ang repolyo. Guys, nakaila ka ni akong luwag guys. Bagol ra ni siya guys. Butangan og kawayan. Bago ni unique ni nga luwag. Kani guys, ang kinaraan ni nga luwag guys kay wa mi luwag nga pinalit. Himo lang migbag. Karon guys, kuan na siya guys. Unique na kay ni ang among luwag kay wa mi kapalit. O kahuman ani guys. Na guys, gibutangan na tubig guys para sabaw. O guys, bukal-bukal na para sa pansit na guys. Na guys, gilulod ang bihon guys. Guys. Kana guys, hapit na guys. Ready to eat na ni. Sa pinobre. Ang ngayon ganyan siya guys. O guys, dire na lang ko guys ang akong pansit. Naana guys oh. Wow, kalami kayo kitaon guys. Di kolores ang akong pansit. O guys, dire na lang ko guys. Bye bye.